Nami para mag-share lang mi sa pulong sa Ginoo ha, di mi mangayog kwarta. Dali ra kaayo ni igsuon. Pulong lang ni Jesus Christ. No, kay ingon man ang magampo sa ta, Father God, salamat kay Ginoo ning takna karon sa kabuntagon, Lord. Salamat kayo Ginoo nga imong mga kaanakan ining dapita, Father God, mamati sila, Lord, kay nagaingon man kasi imong pulong, Father God, nga ang mamati Ginoo imong mga karnero. Kuna salamat, Father. Nakabalo jud ko, Lord, nga naay imong mga kaanakan ining dapita, Father God, nga maminaw sa imong mensahe. In Jesus name, magsalamat Father God, nga wagi espiritus distraction, mga debate, ikapuson ko ikaw demonyo, go back to the Hades in Jesus mighty name. Thank you kayo, nga successful ang among pag-share. Nga igsuon, mayong buntag di ay sa inyong tanan, no? Dali ra kayo ni, kay nagaingon magud ang pulong sa Dios, igsuon diya sa 1 Timothy chapter 2 verse 4. Gusto sa Dios nga maluwas ang tanan, ug mahilayo, no? Mahibalo sa kamatuoran. Unsa dinhi nga kamatuoran igsuon? Ingon diha sa Romans chapter 3 verse 23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Sabot pasabot igsuon, walay tao dinhi sa kalibutan nga limpyo. Walay tao dinhi sa kalibutan nga walay sala. Nagaingon na gid ang pulong sa Ginoo nga ang tanang tao, no, ang Biblia naga-justify nga ang tanang tao, no, makasasala. Muni karon igsuon nga ang solusyon nga gihatag sa Dios ang atong amahan, iyang gipadala si Ginoong Hesukristo aron nga ang tanan nga mosalig ug motuo kaniya mahitagaan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Kay diya sa Juan 1:12 nagaingon siya, apan kadtong midawat ug misalig kaniya gitagaan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So kung imong dawaton si Ginoong Hesukristo, no, tagaan ka ni Jesus Christ sa katungod nga mahimong anak sa Dios, muna makatawag na taog amahan. Dili ta pwede makadirect sa amahan without Jesus Christ. So atong dawaton, so unsaon man nato nga pagdawat, unsaon nato nga mahimot ang anak sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios diya sa Romans chapter 10 verse 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Ginoong Hesukristo, no, nagpakamatay siya sa krus sa sulod sa tulo ka adlaw ug siya nabanhaw. Ug muna na igsoon kung imo nang i-confess, isugid, no, ang Dios na dayon ang mamuhat nga kaninyo. No? Kaya ingon man siya isugid, so isugid. Kung unsa na inyohang relihiyon din na, wala ni relihiyon makaluwas sa, ang importante ang atong relasyon, no, kang Ginoong Hesukristo. Kaya nag-ingon man siya isugid, so isugid nato. Walay mawala, madugangan pa ang inyohang kahibalo. So sama ni ini nga pagsugid igsoon, no? Gamay lang nga pag-ampok, kahibalo jud ko igsoon nga daghan ang gitawag dari sa Dios. Kaya nganong gipaanhimi dinhi, nagsuroy rami. Padagan sa Ginoo nga naay kapag naay mga karnero niya dinhi igsoon. So sama ni ini, Ginoong Hesus, ako mituo nga nagpakamatay ka sa krus tungod og alang sa akong mga sala. Og ikaw nabanhaw og karon milingkod sa tuo sa trono sa amahan. Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw nga akong Dios ug maluluwas, sulod ikaw sa akong kasing-kasing karon og ikaw na Ginoo ang maghari, ang mamuhat sa akong kinabuhi. In Jesus name, amen. Igsoon kung imo ka nang kuan sa imong kasing-kasing, no, imong gibungat sa imong igsoon, nahimo ka, no, karon dayon the moment nga imong gi-receive si Jesus Christ, nahimo kang anak sa Dios. Dili sa tawhanong pamaagi kundi dili sa espirituhanon, no? Og last dayon nga verse na ay gipalikayan sa Dios diya sa Revelation chapter 21 verse 8. Ingon dinhi apan ang mga talawan, kining talawan, espirituhanon ni igsoon, bisag born again, bisag unsa na, dili sila gatalaw, sila ga-share sa pulong sa Dios. Igsoon, dili ta magtalaw because Jesus Christ coming very soon. Hapit na siya mobalik igsoon, gi-record niya ang tanan natong gibuhat. Gi-record niya bisan karon igsoon nga naminaw mo. No? Muna igsoon nga, ingon pa gyud dinhi ang mga dili magtuo, kung sangyawan dili magtuo, muna gikaligut-gutan gahapon na sila sa Dios. Muna ang ilang kinabuhi super kakalapait, masakiton, kay di man sila maminaw sa pulong sa Dios nga mao ang tinubdan sa kinabuhi. O gingon dinhi ang mga malaway, no, mga malaway, mga adultery. Kung anak ka ni Satanas, syempre imo ginang buhaton kung wala pa kay Kristo. Pero dinha once nga mo nang dawaton si Ginoong Hesukristo, no, og imong ipahari sa imong kinabuhi, mabago ang imuhang kinabuhi. No, di na kaganahan mangabit. Ako sa una igsoon, mo gyapon na akong gibinuhatan. Kay ngano wala man ko kahibalo. Pero karon nga nakahibalo na ko, no? Bawal din na siya. Kay ngano man impierno gid ang imuhang padulungan.
nga salamat ko sa Ginoo, gipasaylo ko sa Dios. Tungod kay di ko makasulti sa inyo kay I believe nga daghan usab din nga gabuhat og mga inana. No, tungod kay wala sila nakahibalo. Pero karon nga nakahibalo na mo og nga mabuhat pagyapon mo, ingon ang pulong sa Dios ang samputanan ni ana igsono kamatayon. So di ba? So mula nga atong i-change ang atong hunahuna, no? Atong ibaghuon ang atong hunahuna. Ingon pa gyud dinhi ang kining mga salamangkiro, mga habak-habak, no? Tanang mga matang sa mga witchcraft, witches, gibawal na sa Dios. Og ang last ang kini dayon nagsimba og mga Dios-Diyosan. Daghan kayo mga Dios-Diyosan, mga ribulto, no? Sorry kay sa mga RC kay tinuod gyud ang pulong